Oh. Kay gahan na dia. Kay mama na lisod na buntis. La pareha sila matmat oh. Agbakos oh. Bakos po si matmat oh. Sa ayan na ah. Shell. Dalo na namugunas matmat, wala ni kinahanglanon lain. Ya, tubig Shell niya, extra t-shirt. Ah. Kugusan na daan kay mahugaw na sinilas. Ay mo sinina t-shirt. Kugusan na ba? Kay ang sinilas mahugaw nagsamot. Nato sa nisuladan kay mugaw. Sa gatong sulod ang mugawas ang iro deh. Taro nga pala gugos. Hadlok siya oh. Hadro siya hagbong. Yan, sinilas na hagbong na di. Sus, may pinag-shoes din eh. Pataa. Ambil na sinilas bi. Yan, sa basakan. Raw. Abi ko ano to sinilas. Pero dia. Agay. Ako siya. Ikaw, o lagi kagakalo de. Ugal mo utok ron. Yung ginalay mo kalo. Layo na ba to? Gawat hindi makit ugal ita. Hindi luan ba? Tampok ka.